So maayong udto kanatong tanan, nagtuo ko nga ang Dios nagapanalangin sa matag usa kanato. Nining taknaa, adunay upat ka butang nga atong pamalandungan nga buot sa Dios ipaabot sa matag usa kanato. Nga buot sa Dios nga atong masayran kining upat ka butang. Before ta mamalandong sa pulong sa Ginoo, magampo sa kita. Labing balaan nga Dios gamhanan sa tanan, tag-iya sa among kinabuhi. Salamat Lord nining taknaa, magapamalandong kami sa imong pulong, tuguti nga ang imong Espiritu Santo, padayon Ginoo nga magapamuhat sa matag usa nga kasing-kasing nga makadungog sa imong mensahe. Salamat Lord God nining taknaa, ikaw ang Dios padayong mabayaw ug among tugyanan sa kalampusan sa among pagpaminaw ug sa among pagpamalandong sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah! Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Mga higala, mga igsoon, kining upat ka butang, mahinungdanon kaayo, nga buot sa Dios natong masayran. Una, nga buot sa Dios natong masayran, gihigugma ka sa Dios. Bisan unsa pa ang imong estado sa kinabuhi, bisan unsa pa ang imong situation sa imong kinabuhi, bisan unsa pa ang panlantaw sa ubang tao sa imong kinabuhi, o ubos man lang ka sa ilang panlantaw, o dili baka importante alang kanila. Igsoon og higala, buot sa Dios nga imong masayran, ang Dios nga tag-iya sa tanang butaning kalibutana, ug ang Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi, adunay pagtagad alang kanimo. Gihigugma ka sa atong buhi nga Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo sa John chapter 3 verse 16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak nga mao si Ginoong Hesukristo, aron ang tanan nga motuo dili malaglag, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan, pasabot ni ana ang tanan tawo ni ining kalibutana. Dato man o pobre, masakiton man o wala nagmasakiton, naama professional man siya o dili, gihigugma sa Dios ang tanan tao. Ikaduha nga buot sa Dios nga atong masayran, ang tao makasasala. In Romans chapter 3 verse 23, ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Romans chapter 3 verse 10 nag-ingon ang kasulatan, walay matarong bisan usa. Ingon ang Romans chapter 6 verse 23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Tungod kay kita makasasala, ang bayad niini mao ang kamatayon. Adunay duha ka klase sa kamatayon nga gisgutan sa Biblia. Una, gitawag kini og physical death. In the beginning, sa diha nga gibuhat sa Dios si Adan, pinakaunang tawo nga gibugna sa Dios, gibuhat niya kini nga walay kamatayon. Apan sa diha nga ang sala midangat diha kaniya pinaagi sa iyang pagsupak sa Dios, ang tawo nakabaton og physical nga kamatayon. Muadto kag cemetery, makit-an nimo nga daghay mga lubnganan gipanglubong didto nga nangamatay na, nagpasabot ka na og physical nga kamatayon. Ang atong unod o ang atong lawas mubalik ngadto sa abog. Mao kana ang physical nga kamatayon. Apan adunay duha ka klase sa kamatayon nga gisgutan sa Biblia. Ang ikaduha mao kini gitawag nga spiritual nga kamatayon o spiritual death. Ang spiritual death, ang ikaduhang kamatayon, mao kini ang dangatan sa tanang tao nga makasasala. Ang dangatan sa makasasala nga tao mao kini ikaduhang kamatayon ngadto sa impierno, ngadto sa linaw nga kalayo. Pait di ay ang dangatan sa tawo nga makasasala. Ikaduhang kamatayon magkaigsunan, mga higala ko. Pait kaayo ang situation sa usa ka tawo nga makasasala nga maadto siya sa linaw nga kalayo nga mao kini ikaduhang kamatayon. Ikatulo nga buot sa Dios na atong masayran, si Hesukristo namatay sa cross alang kanimo ug alang kanako. Gigugma pag-ayo sa Dios ang tao bisan makasasala kini. Mao nang katuyuan iyang gipadala ang iyang bugtong nga anak nga mao si Ginoong Hesukristo aron mamatay sa cross. So si Ginoong Hesukristo ang hingpit nga mibayad sa sala
para sa atong kaluwasan. Si Ginoong Hesukristo, siya lamang ang dalang kamatuoran ug ang kinabuhi. Siya ang namatay sa cross para mabuhi ka o mabuhi ko. Tungod kay makasasala man kita, patay kita at tubangan sa Dios tungod sa sala nga midominar kanato. At pantungod sa kamatayon na Ginoong Hesukristo ngadto sa cross, mabuhi kita ug mapasaylo ang atong sala. Ikaapat nga buot sa Dios sa atong masayran, kinahanglan na atong tuuhan ug dawaton si Ginoong Hesukristo alang sa atong kaluwasan. Ingon ang pulong sa Ginoo in the book of John chapter 1 verse 12. Atong basahon ang pulong sa Dios. Apan ngadto sa tanang midawat kaniya sa mga mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kanila og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Sa diha nga makasasala pa kita, kita patay at tubangan sa Ginoo. Apan sa diha nga atong tuuhan ug dawaton si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi, ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 1:12, gitagaan kita niya og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Patay kita kaniadto, kaaway kita sa Dios kaniadto tungod sa sala nga midominar nga ni kanato. Apan ang Dios nagapabilin nga mahigugmaon nga ni kanato. Iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, aron nga ang tanan nga mutuo diha kaniya nga siya namatay sa cross, aron nga ang tanan nga mutuog mudawat kaniya nga si Ginoong Hesukristo pinadala sa amahan, aron nga hingpit nga mubayad sa atong sala, aron nga ang tanan nga mutuog mudawat kaniya makabaton og kapasayloan ug kaluwasan. Labaw sa tanan makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan 3:36 atong basahon ang pulong sa Ginoo. Ang mutuo sa anak mao kani si Ginoong Hesukristo. Ang mutuo sa anak may kinabuhi nga dayon. Apan ang dili mutuo sa anak dili makakaplag sa kinabuhi. So kung dili ta mutuo, kung dili ta mudawat kang Ginoong Hesukristo ug mutuo nga siya ang namatay sa krus alang sa atong kaluwasan, dili ta makabaton og kinabuhing walay katapusan. Igsuon, higala ko, mao kini ang hagit sa Dios diha kanimo. Buot sa Dios nga masayran nimo nako kanat natong tanan nga gihigugma ta sa Dios. Ikaduha nga ang tawo makasasala og nahilayo sa himaya sa Dios og patay at tubangan sa Dios tungod sa sala. Apan ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo aron nga mamatay sa krus. Ug ang ikaupat, buot sa Dios nga imo kining tuuhan og dawaton karon. Dawata si Ginoong Hesukristo, tuuhi siya nga siya ang namibayad sa sala para sa imong kaluwasan. Siya ang namatay sa krus para magbuhi ka sa walay katapusan. Ngadto sa langit, ngadto sa dapit nga iyang gitagana, alang kanimo o kanako. Isa kini ka dakong pagdesisyon ni takna. Imong kalag, akong kalag, atong kalag ang nakasalalay sa atong desisyon na paghimuon. Kung imong dawaton ug tuuhan nga si Ginoong Hesukristo namatay para sa imong mga sala. Bisan unsa pa ka makasasala nga tawo nining kalibutan, gigugma ka sa Ginoo. Bisan unsa pa ka makasasala o daot at tubangan sa mga tao, ang gugma sa Dios alang kanimo. Gigugma ka sa Dios ug ang iyang gugma unconditional. Bisan kinsa ka, bisan unsa man ka kadautan at tubangan sa mga tao, gigugma ka sa Dios. Ug nagtanyag ang Dios og kaluwasan alang kanimo, pinaagi sa iyang anak na si Ginoong Hesukristo nga namatay sa krus, nga may bayad para kanimo. Kung modesisyon ka nga imong ihalad ang imong kinabuhi diha kang Ginoong Hesus, kung modesisyon ka karon nga imo siyang tuuhan og dawaton og himuong Ginoo og hari sa imong kinabuhi, pwede ka makahimo sa pagsabat sa akong mga pag-ampo. Mag-ampo kita sundog sa akong mga pag-ampo, isip nga pagdawat o pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ginoong Hesus, gidawat ko ikaw, gituuhan ko ikaw, nga ikaw namatay sa krus para sa akong mga sala. Og niining takna, ako kang gitugutan nga mahimong Dios, mahimong hari sa akong kinabuhi. Salamat Amahan sa kapasayloan sa akong sala, pinaagi sa paghinlo
sa dugo ni Ginoong Kristo nga iyang giula ngadto sa Kalbaryo, sa krus sa Kalbaryo. In Jesus' name we pray. Amen. So congratulations, brother and sister, nga kung imong gituhan o gidawat sa Ginoong Kristo ninitak na ingon ang pulong sa Dios in the book of Revelation chapter 20 verse 15. Ang imong ngalan isulat ngadto sa libro sa kinabuhi ug mahimo kang kapamilya sa Dios. Congratulations and God bless.